Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako ding hangyo sa ato nga mga inahan, mga amahan atong ipa-enroll ang atong mga anak sa Catholic schools. Labi na gyud dinha sa mga dinha sa Bonifacio, dinha sa Tangub City, dinhi usab sa Oksisi, sa Osamis Cathedral School of the Immaculate Conception, dinha usab sa Holy Child High School dinha sa Clarin, dinha usab sa San Isidro sa Tudela, sa St. Joseph dinha sa Sinakaban, dinha usab sa Panaon Community High School dinha sa Panaon, dinha sa Jimenez. At ako kining hangyo hinaot unta nga inyo yung dadon ninyong mga anak sa ato mga parochial schools, gawas sa kanang taas kayo. Ang atong mga parochial schools barato gyud kaayo nya tabangan nato kay naa naman gud kini ang catechesis mo na nga hangyoon gyud nako importante kaayo nga ang atong mga anak kay balo gyud sa catechesis mo na nga akong gihangyo ang ato nga mga ginikanan nga namati karon kinahanglan nga ato yung ipadala ang atong mga anak dinha sa Catholic schools. Karong adlawng Miyerkules, Mayo 27 o ato karong gisaulog ang kapistahan ni Saint Augustine of Canterbury. Atong hinumduman na doon na po Saint Augustine of Hippo, ang iyang inahan mo si Santa Monica. Ang piyesta ni Saint Augustine of Hippo gisaulog sa kining Agosto 28. Samtang karon mao ang kapistahan ni San Agustin sa Canterbury. Unsa may kalainan nila ni Saint Augustine of Hippo ug ni Saint Augustine of Canterbury. Si Saint Augustine sa Hippo, siya miingon nga a sinner has a future, a saint has a past. Kaya bang nindot kaayo nga ang usa daw ka makasasala adunay paglaom, adunay kaugmaon nga masulod sa langit. O atong hinumduman nga ang usa ka santos adunay kagahapon. So mao nga si San Agustin of Hippo, mingon siya a sinner has a future, a saint has a past. Kaya atong hinumduman pod nga si San Agustin of Hippo, siya man ang naghinulsol sa iyang mga kasaypanan tungod sa luha ni sa iyang inahan nga si Santa Monica. Ug si Saint Augustine of Canterbury, siya maingon, doon na po siya nindot nga gisulti. Siya maingon nga love is the fulfillment of the law and it is the bond of perfection. Ningon pa gyud siya, si Saint Augustine of Canterbury, ningon siya, let us put away all malice and hypocrisy, and with a pure heart and good conscience, let us love one another. Manindot yung kay nano kartong hinumduman, nga ato bang ihikling ang kinibang madudahon nga panghuna-huna nga siya dautan o kinibang pagka-aron ingnon atong batunan ang kinibitang ang kining limpyo nga kalag, limpyo nga kasing-kasing o atong paningkamutan nga kita mahigugma sa usag-usa. Let us put away all malice and hypocrisy, and with a pure heart and good conscience, let us love one another. Mao kini ang gisulti ni Saint Augustine of Canterbury. Samtang si Saint Augustine of Hippo, siya miingon nga kinibitang a saint, ang siya miingon nga kanang a sinner has a future, a saint has a past. O nindot kayo kini atong mga gipanulti karon. Adlawng Miyerkules, Mayo 27, ang atong ebanghelyo nining maong adlaw atong kutluon sumala sa ebanghelyo ni San Marcos. Diha na sila sa dalan paingon sa Jerusalem, naguna si Jesus sa iyang mga tinun-an ug nahingawa sila pag-ayo. Nangahadlok ang mga tawo nga nagsunod kaniya. Gilain na usab pagpundok ni Jesus ang iyang mga tinun-an ug gisultihan niya sila bahin sa mga butang nga may tabo kaniya. Pamati kamo, matud ni Jesus, nagpadulong kita sa Jerusalem
ug itugyan ang anak sa tao ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hukman nila siya sa kamatayon ug unya itugyan ngadto sa mga dili Hudiyo. Siya ilang bugal-bugalan, ludan, latuson ug unya patyon. Apan banhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Unya si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug ningon magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako? Nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kun mulingkod ka na unya sa imong trono didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Ningon si Hesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga ako bunyagan? Oo, mitubag sila. Mingon si Hesus kanila, makainom gayud kamo sa kupa nga akong imnan ug makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag nining mga dapita ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagkabati niini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol silang tanan ni Hesus ug giingnan, nasayod kamo nga ang mga punuan sa mga tao naghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan kaninyo dili kini mao ang paagi. Kun usa kaninyo buot madakong tao, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mamahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala mo anhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang sentro sa ato karong ebanghelyo mao gayud ang pagpang-alagad. Ang mga apostoles, labi na gayud ang anak sa mga Zebedeo, si Santiago ug si Juan, aduna sila'y ambisyon, aduna sila'y dako nga kining pagpanglantaw nga sila tahuron. Mao nga kining gihatag sa tong Ginoo nga dili kini maayo. Maayo man ang ambisyon, pero ang ilang gusto nga sila mahatagan og yukbuan, mahatagan og respeto ug magyukbuan. Mao to nga mingon nga tong Ginoo, ningon siya nga kinahanglan nga siya nga gusto nga mamahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, o ang buot nga mamahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Maman bisaw ang atong Santo Papa, gitawag kini siya og Servus Servorum Dei. Ipasabot ang kining ulipon sa tanang mga ulipon. Servus Servorum Dei. O kunya ang atong mga madre koron, ang ilang mga superiora gitawag og servant leader. Kay ang pagka numero 1 dinha sa ato nga simbahan, mauman ang mualagad. Kinahanglan nga ang gustong mamahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mamahimong labaw sa tanan, kinahanglan nga siya magpaulipon sa tanan. Nahitabo man gud to kay kini manggong duha. Kini bang duha ka anak ni Zebedeo, si Juan ug si Santiago, ningon mo gud sila magtutudlo. Palingkura niya miha sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na. Mao to katong Ginoo, dili ayo paghisgot ni ana. Kini bang mga ambisyoso ba? Nabitaw sa mga pari na may mga ambisyoso gyud kaayo nga kining insakto naman ang mualagad ta. Ug mahimo kang obispo maayo, pero nagiuban nga gustong mahimong obispo. Nya dili ganoon may obispo kay ang ilang gipangita ang garbo man, ang dungog man, ang pagkaobispo mao, ang pagpang-alagad, ang pagkaobispo mao nga iyang iampo kanunay ang iyang mga kaparian ug ang katawhan. Ang pagkaobispo mao ang pagdasig sa katawhan ug mamahimo pagali nga kanabang magpaubos yun. Nya sa pag-obispo nimo kung kining mapahitason ka, nya nagtuo kag ikaw mo'y bright sa tanan
nagtuo ka nga ang uban, managi mo ingon nga pare gali nga, mas brahay pa man ko ng obispo na to karon. Kaya ako mauna, sige lang, wa man ka maobispo, sorry. Pero mao kini ang duha ka tinun-an si Santiago ug si San Juan adunay pangandoy nga sila mulingkod sa tuo ni Hesus ug sa wala ni Hesus. Ug mao nga giingnan sila sa tong Ginoo. Mingon nga tong Ginoo, arigod mugod, pundok gud mugod. Unya iya dayong gipaduol silang tanan ug iyang giingnan nga buot mo nga mamahimong dako, kinanglan nga mag-alagad kamo sa tanan, ug ang buot nga mamahimong labaw sa tanan, kinanglan nga magpaulipon sa tanan. Sa lain nga ebanghelyo, sa diha nga ang mama ni Zebedeo miduol kang Hesus ug mingon, "Duna ko'y pangayoon nimo." Inon hinahan naglantaw gyud na sa kaayuhan silang anak. Motong mingon siya, "Palingkura niyo niya ang inahan ha, palingkura gud ning akong anak unya sa imong tuog sa imong wala kun maghari ka na." Mingon ang atong Ginoo, pamati gud ug mitawag siya sa usa ka bata ug yang giingnan nga kinahanglan mamahimo kamo nga usa ka bata nga adunay pagpaubos kuy mao kato ang gihatag nga ehemplo sa atong Ginoo nga duna kitay ang usa ka moalagad, kinahanglan nga magbaton sa pagka mapaubsanon. Kinahanglan nga siya adunay kinaiya nga dili mubaton o kaligutgot. Kaya ang bata di man na magunahuna ba nga kining ipasakitan nimo iniguman ana mo katawaram na mulipay na pud ana, labi na kun imo nga siya nga hagwaon na usab, dili man siya mobaton og kaligutgot. Mo na nga sa lain nga ebanghelyo giingnan ni Hesus nga batunan ninyo ang kinaiya sa usa ka bata, mapaubsanon ug dili magbaton og kaligutgot. Kay ang usa ka gusto nga mamahimong labaw, kinahanglan nga siya moalagad sa tanan ug magpaulipon sa tanan. Kay ang anak sa tao wala man mo anhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagtubos sa daghang mga tao. Mao kini ang mensahe nining adlawng Miyerkules, Mayo 27, atol sa piyesta ni San Agustin sa Canterbury. O atong hinumduman nga mauday kini ang pagpang-alagad. Kinsa kadtong buot nga mamahimong dako, kinahanglan mo alagad, magbaton sa pagpaubos, o kinahanglan nga iyang puy-an dili ang mga dili aron siya mubalos kun siya pasakitan, kun dili aron iyang iampo og pasayloon ang mga tao nga naghimo og dautan kaniya. Ang usbon ko, ang mensahe mao gayon. Kung usa ka ninyo buot madakong tao, kinahanglan mag-alagad siya sa tanan, ug ang buot nga mamahimong labaw sa tanan, kinahanglan na siya magpaulipon sa tanan. Hinaot nga ato kining mahinumduman nga ang pagpang-alagad mao gayud ang timaan sa usa kadako nga tao. Mori usa ko nakita sa kinabuhi ni Saint Augustine of Canterbury. Usa ni siya ka obispo. During the 6th century, the Anglo-Saxon conquerors had established their hegemony over England with independent pagan kingdoms. However, there were still some scattered Christian communities spread across the country. In 596, Pope Saint Gregory the Great entrusted Augustine of Canterbury, the abbot of the monastery of St. Andrew in Rome, with the task of evangelizing England. Sato pa di ay, siya di ay ang miadto aron muwali dito sa Inglaterra. Hardly had the missionary band of 50 monks reached France when Herondo's tales of the brutal character of the Anglo-Saxon and the treacherous nature of the English Channel unnerved the abbot. Wala sila mahadlok. Wala mahadlok ang mga monk, o the Pope was quick in encouraging him, saying, "The greater the labor, the greater will be the glory of our reward." Surprisingly,
King Ethelbert and Queen Bertha of Kent welcomed the missionaries with open arms, and so it happened that the queen was a French Christian, the daughter of the King of Paris. This made it easier for Augustine and his team to gain a foothold in the island kingdom. The work of evangelization progressed fast, and their major conquest was the baptism of the king himself along with the many of his nobles and subjects within a year of their arrival. In the meanwhile, the abbot turned missionary was consecrated bishop. In spite of Augustine's many and varied achievements, his efforts to reconcile the new Anglo-Saxon converts who followed the discipline and practices of Rome with the original Christian inhabitants and their bishops who followed Celtic rites in Britain were dismal failure. Nonetheless, by the time Augustine left this world on May 27, 604, he had laid a solid foundation to the spread of Christianity in England. He is often called the Apostle of the English. Mao kini ang laktod nga kinabuhi ni Saint Augustine of Canterbury niadtong mga tuig sa 604 busa atong ipadayon ang iyang espiritu sa pulpito, paghimo sa pagwali sa mayong balita, ato usab nga puy-an ang pulong nga atong gitudlo. Igsuon ang mayong balita nga moang pulong ni Hesus, ang iyang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Mula ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako din pasalamat sa itong mga katikista, sa mga nag-alagad sa Flores de Mayo. Salamat usab sa mga kabataan nga miapil gayon sa Flores de Mayo. Busa ninyo, salamat kaayo. Ang uban tingali, doon na tingali, culmination karong pizza 30 karong Sabado, pizza 30. Ang uban tingali sa pizza 31, Domingo. Pero ninyong tanan, mga kaparian, katikista, mga madre, salamat sa inyong pagpang-alagad. Mga batanon, mga youth nga mialagad, akong pasalamat kaninyo. Ang Ginoo nakakita sa inyong mga maayong buhat, ang Ginoo magapanalangin usab kaninyo. Usbon ko ang culmination sa Flores de Mayo. Karong tingali ang uban ng mga parokya, Mayo 30, ang uban tingali Mayo 31, pero sa kinatibukan, ako mapasalamaton sa ato nga mga katikista, sa ato nga mga batanon nga mialagad sa Flores de Mayo, ug sa ato usab nga mga PPC, sa ato nga mga Finance Council nga mitabang aron mamahimo gayod nga malampuson ang atong pagsaulog sa Flores de Mayo. Sa gihapon ako ta kamong dasigon, hinaot nga kamo mo mag-ampo gayod alang sa kalampusan ug mabungahon nga pagtambong, pagpundok sa mga kaobispuhan sa Pilipinas dinhi sa ato nga archdiocese gikan sa Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10. Atong iampo ang mabungahon o malampuson nga panagtapok sa 132 ka plenary assembly sa ato nga mga kaobispuhan. Ug ako gahangyo kaninyo nga mutabang unta kamo sa pagampo o pinansyal nga pamaagi. Kay doon naman yun tayo mga galastuhan o inyo lang ihatag nga rin sa ato nga chancery aron kahatagan kamo og resibo. Salamat sa inyong pagpamati. Bisan pila makatabang na kaayo kini alang sa mga galastuhan sa pagpundok unya sa ika-132 na panagtapok sa kaobispuhan sa Pilipinas. Usbon ko, ikaduha pa kini sa Mindanao, ang CBCP namugna nadtong 1945, pero ikaduha pa kini sa Mindanao nadtong 2024, gihimo dito sa Cagayan de Oro o giabagan sila sa Diocese of Malaybalay. Pero dinhi sa ato karong Hulyo 3 hangtod sa 10, 2026, kita ragayon ang musagubang niini. Hinuon tabangan ang CBCP mangyoy mutabang niini, pero doon na mangyoy gitawag og mga extra expenses busa atong hinumduman nga sa pizza 2 pa kini aniya na ang mga obispo
o ato mo silang pakanon o hinaot nga kining salamat sa mga kaparian nga mitabang do na magyud mitabang hinuon nga mga kaparian, mga parokya do, pero ako sayod nga kining do na pa magyud kuyawan ta ba nga di niya ta makulangan niya ta, pero I know God will provide tungod kay naa kamo mga katawhan sa Misamis Occidental nga matinabangon o adunay kasing-kasing nga mosabot kung ako na ang muduol kaninyo. Padayon kita sa pag-inampuay, kayang pag-ampo mo may kusog, aron kita dadon ngadto sa gingarian sa langit. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Tabangi ako ninyo sa atong pagpangandam alang sa pag-abot sa mga kaobispuhan sa Pilipinas, ika-132 nga panagtigom dinhi sa Archdiocese sa Osamis karong Hulyo 3 hangtod sa Hulyo 10, 2026 ngadto himuon sa Amurap. Ako nang gisulti nga mubayad kita dinha sa Amurap, ang CBCP mubayad, pero doon na po tayo gitawag og mga incidental expenses. Salamat sa inyong pagka-matinabangon. Sa katapusan usab, gikan ni adtong Pitsa 25 hangtod sa Pitsa 29, sirado ang ato nga kining chancery tungod kay mangadto kami dito sa Bohol, kini usa ka pamaagi aron adunay banding tungod kay kining ato magyud silang hatagan pod og kining pahulay pod ang ato nga mga workers. Hinaot nga kamo mosabot, hinaot nga kamo adunay pag-ampo alang kanamo. God bless. Mabuhay tayong lahat.